Land Transportation Office mo Pasaka og Kaso batok sa 5 ka mga LTO law enforcers nga nalambigit sa kontrobersyal nga viral video sa pagdakop sa usa ka mag-uuma sa Panglao, Bohol niadtong Pebrero 28 ning tuiga. Ang report ni Marie Dumabok. Kini ang gitugan ni Department of Transportation Secretary Vivencio Vince Dizon sa mga sakop sa media sa dihang nibisita kini sa Cebu Provincial Capital niadtong weekend. Matod sa DOTr Secretary, kang gitun-an pa sa LTO-7 ang ipasakang kaso batok sa 5 ka LTO enforcers. Kinsa subay sa video, di nakita ang bayolente nilang pagdakop sa lalaking mag-uuma sa Panglao, Bohol niadtong Pebrero 28. Gitaktak ang 5 sa serbisyo niadtong Marso 3. The President made it very clear, and I think this was the first Alyansa rally. No? He said during the launch of the campaign, he reminded all government officials that we are the people's servants, not their lords. No, we should act like that. Gipanamduman ni Dizon ang mga kawani si LTO ug sa uban pang buhatan sa gobyerno, ilabi na mga law enforcers nga kinahanglang mo patuman gyud og maximum tolerance. Disrespectful or we servants of the people, law enforcers especially, have to always practice maximum tolerance. No? Like in the Bohol incident, siguro nga na nakainom yung si Mang Bert, may nasabi na hindi maganda, sumigaw, but that does not justify at all the kind of physical maltreatment that he received from the law enforcers, which was really excessive. Kasamtangan usabang gihimong pag-review sa protocol sa pagsikop sa mga LTO law enforcers sa mga driver nga malapason sa tibuok nasod. Ilabi na nga nabantayan nga sagad si LTO operations, focus lang sa mga nakamotorsiklo o gibaliwala ra ang mga four-wheeled vehicles. Sagad sa mga violation ng walay plate number nga mga motorsiklo. Nga mato di Dizon, tungod ra usab sa backlog sa LTO sa pagpagawa sa mga plate numbers sud na sa napulo ka tuig. Why are we clamping down on them when it is government that is at fault? We have not provided the plate numbers for the last 10 years. So, tayo na yung kasalanan, tapos pinahihirapan pa natin sila, di ba? There's something wrong with that. Oba ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.